Sometimes Satan tries to tell me to turn aside. I say, Satan, get thee behind, I'm no return. Ang Church of Christ con Iglesia ni Cristo. Nga nagatuo sa pagkadios ni Cristo. Mutaniag ning Tolomanon. Pabilin kita sa pagtolon ni Cristo. Pabilin kita sa pagtolon ni Cristo. Kining nga tulumanon, gituyo aron makagiya kanato sa pagtuman sa kabubuton sa Dios pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa Biblia, bisan kinsang magauna apan dili magpabilin sa pagtulunan ani Kristo, walay Dios. Busa higala, sunda kining tulumanon. Pabilin kita sa pagtulunan ani Kristo. Og karon, ania ang inyong alaga. Until the end, be my Savior, guide and my friend I'll arrive and in heaven, the home of perfect love I'm, I'm... Mga higala, gumusta na usap? Ang Diyos mag-auban og mag-a-panalangin ang kanatuntanan Og ma ang unang adlaw mga kaigsunan Nga mibalik kita nining maong istasyon sa Love Radio O magpasalamat sa itong station manager, Engineer Rudy Katubay, o sa itong technician on board, Engineer Bobby Bariga. Once again, inyong alagad, Brother Edgar Samudal, usa sa magwawali sa Church of Christ, din sa Dakbayan, sa Iligan, mga kaigsunan, mangumusta kanin yung tanan. Ang Dios magapanalangin ka na ito, o magauban ka na ito sa itong pagtuon, ining uh, uh sa itong... Uh, sa mga pulong sa Dios nga makatabang sa ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo alang sa pagugmad sa atong kaluwasan. So salamat og maayong hapon o maayong gabi diya, sa atong mga kaubanan labi na ni Brad Fred sa modal nga naa usay programa karon sa DXEL mga kaigsoon no? The Word of Truth padayon usab sila didto og uh, og usab uh, Brother Pat Peregrino ang atong kauban nga magawali diha sa Tuminubo Church of Christ. Nga akong partner usab diha sa Islon Santa Filomena, Puruk Palmira, Magigsunan, si Rosita Uban bansa mga kabataan nagpaminaw karon. Ako suka itong trumpa diha Magigsunan sa mga Kaigsunan diha tanan mga Losarito family, mga Deriada family, mga Segeral family. Og usab uh, sa kang brother Jonathan Inuhada and family, uh, Bradboy Boy Ramirez and family, sa tanan diha di bisan pa diha sa lugait kay ila gitun inadaan ang ilang mga radio karon mga no. Og akong kumustahon di ay kay didto tagikan sa Purakan, Linamon, Lanao del Norte. naghimo ta sa atong first gospel lecture diin uh, dunay paluap ni ini kun itugot sa Ginoo karong July 12 mga kaigsoonan ug naghulat karon ang daghana na tong mga ka diha kay ato mang inda ng ilang mga radio ug gato yun nga giawhag sila nga maminaw adlaw-adlaw kay ang atong programa mga kaigsoonan uh, lunes ngadto sa Miyerkules alas 7 ngadto sa alas 7 media samtang sa Huwebes ngadto sa Biyernes alas 6 ngadto sa alas 7 di ay makaigsunan so hulata o oh, sunda gyud mong tuluman no kay makatabang ni kanato og uh, may pagpaminaw diha uban sa mga kaigsuonan labi na ni Sister Lucille Pauline og ni Sister Berge Barsalute ang atong mga kaigsuonan diha sa Buron, moy nag-initiate nga mahimo ang gas picture dito uban diba, Pat Peregrino sa Purakan Linamon og usab uh, sa ato mga kaigsuna diha o mga higala diha nga nagpaminaw yun. no kang Hilario Pantilal Pantilgan Jeremias Mahinay Aileen Mahinay Wina Balsumo Boyet Balsumo J Balsumo Lisa Singa Alfreda Bilyasan so moto sila ang mga naminaw og sila gyud ang nagtinguha nga mukuha og permit aron nga makagamit na sa ilahang uh, multipurpose building sa atong himuon nga gas picture niya sa panahon sa Jul sa July kon makabalik na ta. So dito maglangan mga kaigsoonan kay importante kay ning uh, oras na to, dali ra kay eh. So natay tima karon nga tunan. So pwede mo pwede mo mo text aron nga maalagaran na mo ang inyong mga problema kung do na mo yung mga pangutana. 09108026623 kun di na to matubag karon ugma pwede na to timahan pero sa Wibis ug uh, na ang panahon nga dunay gamayng pagwali dayon duna dayon mga pangutana po dayon nga automatically atong tubagon pero kun dunay pangutana karon nga medyo madala na to og tubag ato gyapon ang alagaran makaigsunan bisan to uh, medyo uh, ang atong oras uh, pero importante nga adlaw-adlaw makatingog ta dinis radio makaigsunan no ang atong pagkatunan karon mahitungod nining ang tinuod nga pagsimba nga makapahimuot sa Dios ang katungdanan sa tao, mga kaigsunan, mawang pagsimba. Busa nila ito na kalimtan. Kay gibuha ta sa Dios ang tao gidisinyo sa Dios aron mo simba. Di mo gud nga ang Dios sa pwede magsimba-simba sa iyang kaugalingon. Mao na ang usah sa hinungdan, pinakaunang rason ngano nga gibuha ta sa Dios. Aron nga dunay mo simba kaniya makaisunan ug magpasalamat kaniya, mudayeg kaniya. Ug mao kana kita nga mga binuhat niya, uh, maghigugmaay ang usag-usa pero di ginato kalimtan gitawag nga pagsimba sa Ginoo dili na to ipalabing ng ubang mga butang sa kalibutanon kaysa pagpangalagad sa Ginoo importante kay na kay maangkon na to kalibutan apan mapildihan ta sa atong kalag way kapuslanan uh, ang matag usa ka tawo miabot pa panahon nga nakasala no sa sa, pan, sa dihang gibuhat ya nanong iba ang paglapas sa dihang nakalapas na Aduna ah, na ikamatayon mga mao nga gibutan nga mamatay ang matag usa ka tawo sa makausa ug tapos niya na mao paghukom. Aron makalikay ta sa mga paghukom gikinahanglan ang pagpangandam ug ang usan ini mao ang pagsimba. Pero nuna dili tanang pagsimba gidawat sa Ginoo mga kaigsunan kay sumala pa sa Mateo City 21 di man tanan nagtawag Ginoo Ginoo makasulod sa langit. Matud po sa Lucas 6:46 nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo dili mutuman sa mga butang akong gisugo diha kaninyo so dunay uh, gusto ang Dios nga atong buhaton nga aron dawato niya og mahimong tinuod ang atong pagsimba so dili tala pagsimba sakto dunay pagsimbang kawang mga kaiksunan. so unsay kinahanglan Unsa uh, unsay gikinahanglan aron ang pagsimba makapahimuot sa Dios. Ang importante kung musimba ta, ang atong tumong tuyo mapahimut ana ang Dios. Dili kay ang atong pahimutan ang atong kaugalingon. Kita ray nalipay ang Dios na suko, no? Uh, busa ang pangutana, unsay gikinahanglan aron ang pagsimba, ang atong pagsimba makapahimuot sa Dios? Unsang mga buluhaton sa pagsimba diya sa bagong tugon nga gimando ug makapahimuot sa Dios? So, ni at karon sa panahon nga Kristiyanismo. Dapat mahibaw anis sa mga tao makaisunan nga ang Biblia do nay mga kapanahunan... No? kapanahunan kapanahunan sa ginikanan, motong Adan iba, Abraham, hangtod kang Jacob. Dai do na poy panahon ni Moises, ang adiin ang Dios nagsugo kang Moises ngadto sa katawhang Israelinhon, do na poy lain nga pamaagi sa pagsimba ni atong kapanahunan. No? Kapanahunan nga gitawag og panahon ni Moises, diin gidumala ni Moises ang katawang Israelin hon, gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Mo to duna na pagsimba nga pamaagi ni Anto. Ug duna na pagsimba sa panahon nga Kristiyanismo. Pinaagi sa mga pagtulunan sa atong Ginoo Kristo nga iyang gisalig ngadto sa iyang mga apostoles. Karon unsa hinungdan nga may pagsimba nga wala makapahimot sa Dios. So, ang pangutana ni eh, nga nung doon na may pagsimba nga dili makapahimuot. Aya na to tandugon unsang pagsimbaha ang makapahimuot sa Dios ato sang tandugon usa ang pagsimba nga dili makapahimuot ug unsay hinungdan nganong ang Dios di mahimuot. Ani ah, so dili tama, malain makaisunan ko panalitan uh, matandugan ta dili na mo tuyo makaisunan ang pagsakit kaninyo ah, pag insulto kaninyo uh, pang panghilabot kaninyo pang panaway dili na mo na toyo. pero ang Biblia man good. gamito na to, sa diyang isulti na ito ang Biblia, usahay kung magbuhat ng mga butang na wala sa Biblia, masa, masaypan nato nga amo mong isaway. Pero ang Biblia mo'y nagsaway, mga isunan. Wala yung tayo katungod nga pagsaway kaninyo. Kinsaman mi nga mo saway kaninyo. Pero ang Biblia mo mo sa atong mga dili, haom, o sakto nga mga binuhatan, sumala sa kabutuon sa Dios. So, ni ay biblikan hon nga pagtulunan nga uh, nga ang pagsimba may bawa na to nga dili makapahimuot sa Dios. Uh, unsay gikinahanglan aron ang aron ang pagsimba makapahimuot sa Dios? Mabasa na sa Juan 4:21-24 nga nag naghisgot ya nga kinahanglan magasimba diha sa espiritu o sa kamatoran. Kini nagpasabot nga atong kasingkasing -kasing insakto kanang gitawag pagsimba sa espiritu, insakto lakip, lakip niini ang kinaiya kinahanglan nakasabot kita sa mga butang atong ginahimo sa diha nga musimba kita sa Dios mao na makikunan nga mubuhat ng mga butang atong nasabtan ngano nasabtan man kay atong na nabasahan o gitudlo sa Biblia pero kung wala gitudlo sa Biblia lisod na na sabton makaisunan so kung musimba ta kinahanglan nakasabot ta nganong nagsimba ta nganong gibuhat nato na atong nasabtan Masabta na pinaagi sa mabasa, sumala sa isulti ni Apostol Pablo sa episo, nga sa mga basa ka ini makasabot, pin, sa akong pagkatugkad, mahitungod sa mga, itag, sa mga tinago, mahitungod kang Kristo. So doon mga buta nga, tinago, kung dili ni mo basahon, o dili ni mo tunaan mga kaisunan. Pero kung basahon ang ng Biblia, masabtan. Okay, mauna. Klaro kayo na makikisunan, no? So muna ang pagsimba, pinagi sa Espiritu. Kay Espiritu, pulong mo po sa Diyos. Mabasa na. Isayas 1, at 20 Kamu na lilista makisunan o sa Proverbio 289 Kinahanglan magkasimba diha sa kamatoran. Kini nagapasabot nga ang pagsimba sumala sa ginatudlo sa pulong sa Dios kaya ang ilang kaya ang pulong mao ang kamatoran. sumala, sumala sa Juan 17:17. 17. So mao ni ang akong gitudlo karon nga kinahanglan magsimba tanga mahimutan ta sa Ginoo no? Sumala ni adto nga pamaagi, makaisun sumala sa kamaturan, sumala sa espiritu. Busa aron na pagsimba makapahimuot og dawaton sa Dios, kinahanglan himuon kini sumala sa iyahang gimando o gitudlo. Og Ug, sumala sa mabasa sa Biblia kay ang Biblia man mao ra mao kini ang atong giya. Mao na makaisunan dili kay kanang mga pagtulunan nga mugna lang sa mga tao. kawang lang na mga doktrina nga iyas tao. Biblia lamang makaisunan ang sumbanan sa insaktong pagsimba. Okay. Then, ya, Unsang mga buluhaton sa pagsimba diya sa bagong tugon nga gimando o makapahimuot sa Dios Ang pagtuon og pagtudlo sa pulong sa Dios o sa kabuhat sa pagsimba. Sumala sa Nehemiahs 8.2 na to sa size, kani ato gitudlo na nadaan nga magtuon sa mga butang nga gitudlo sa Dios aron mabuhat nato sa insakto ang ipabuhat sa Dios dili na atong kaugalingong binuhatan kay kung atong kaugalingong binuhatan na ito ang uh, ipasigar mo nga ito sa Diyos na kita nagbuot-buot kawang lang na trapo lang na makaigsunan trapo na munay ingon nga muna giingon nga trapuh, kung atong kaugalingong binuhatan pero kung buhat kang isugo sa Diyos ay di gina trapo mga no? Oh. di gina trapo kay sugo ko sa Diyos Mag, magsugo na yung Diyos og trapo mga kaigsunan ah, muna nga basta buhat gani nga ipabuhat sa Dios dili na trapo nga buluhaton sugo na sa Dios ato lang gituman okay uh, dinhi ginatudlo ang mga pulong sa Dios nga gitudlo ni Kristo ngantos sa ang mga apostolis buhat uno-uno dos, buhat dos 2:42 nagpabilin sila sa pagtulunan gikan sa mga apostolis kini aron sa tanang mga butang pagkahimayaon ang Dios pinaagi kang Hesus Kristo sumala sa 1 Pedro 4:11 Apan kung diha sa pagtudlo, ilakip ang pagpatuman sa pagtulunan ng nga hinimong tao nan kini makapahimong walay pulos o kawang nga pagsimba kay ini ang Dios dili gyud mudawat trapura na nga buluhaton kanang imong ginabuhat nga nagsimba kas Ginoo nga naghimu-himu kag imong kaugalingon nga kagustuhan unya imong ipanghinambog nga to sa Dios nga Ginoo nagsimba ko nimo ni ay buhat nga akong ibuhat karon nga akong nahunahunaan ako na nga maayo alang kanimo di gid budawat ang Dios sana. ang dawaton sa Dios katulamang mga butang nga iyang gisugo unya atong buhaton ang panghatag usa ka buhat sa pagsimba usa usa sa buluhaton sa pagsimba kini mo hatag ha Sumala sa ikaduhang Korinto Noy Bisayas City, kanyang magpaambit nito ta makiksunan, usa na sa buluhaton sa pagsimba. Pinagi ni ini makapaambit ang magsisimba sa mga balaan, nga naa, sa mga panginahanglan o makapaambit sa pagpakailap sa maing balita. Usa sa buluhaton sa magsimba mao ang pagkamanggihatagon. Mao na nga buhaton ta ang halad maton pa sa Ibrahimon ug di na to kalimtan ang pagkamanggihatagon kay kining maong ang halad makapahimuot sa Dios. Roma si ngadto sa 27, Filipos 1:5. Sa ingon ang gasa sa usa ka magsimba nahimong usa ka amyon nga mahumot. Huh? mahumot mga kaigsunan usa ka halad nga angay dawaton nga makapahimuot sa Dios Pilipos 4:17-18 Kini nga paghatag ginahin o ginahimo lamang sa matag na unang adlaw sa simana, sumala sa sogo sa 1 Korinto 16.2 Ay hindi ito patakang hatag mga kaigsunan. Ang uban, pataka lang pang Lunis ganito sa Domingo na ay kuliksyon. Kayo nun na mag paghatag na isugo sa paghatag mga iksunan. Pero huwag po mo sipiat ang mga apostolis sa pagtudlo ng paghatag matag na unang adlaw sa simana. O, oh, mauna mga kaiksunan. Matag na unang adlaw sa simana. Hmm. Nagkaingon din eh. 1 Corinto 16.1.2 Mahitungon sa amot. Alang sa mga balaan. Sumala sa akong itugon sa Iglesia sa Galacia, mausabi niyong pagkabuhaton. Sa matag na unang adlaw sa simana, ang matag usakan ninyo, kinahanglan magagahin o magatigom, sumala sa inyong pag-uswag, aron inigabot ko diha, di na kinalang himuon pang pagpamutay. Bisa pag unsa ka sa imong ihatag, sa diyang dunay mga pastor, ng mga ayo, o kwarta. Lunis, ngato sa, lunis, ngato sa Domingo, o laing adlaw ng pag pagpangayo, makiksunan, di gina makapahimot sa ginoo. Bisa pag unsa ka imong ihatag sa simbahan kay na, ang simbahan ng ulikta ug amot laing adlaw gawa sa domingo uh, di na makapahimuot sa Ginoo ang mahimuot ana kanang pastor nga nang ulikta ana makigsuonan o mga nagdumala niya ng na mga simbahan nga nagpakulikta ug dili sumala sa kaubuton sa Dios kay gingon niya ang amot batag na unang adlaw sa semana so part sa pagsimba sa Dios ang paghatag kay aron dunay ikatabang adto tos mga nagkinahanglan nga mga balaan na yon, sunod nga buluhaton sa pagsimba nga makapahimuot sa Dios Ang paghandom sa kamatayon sa atong ginong Iso Kristo, pinagi sa pagtipik-tipik sa tinapay, o pag-inom sa kupa sa usaka, usakini kabuhat sa pagsimba. Ah, di buhaton ni, eh. wala nila buhat ah. Dun ay pagkaon sa tinapay, o pag-inom sa kupa, uban igor pa dili pa imnon. Nga nung ilang maging kulangan mga nga sumala sa 1 Corinto 11.23 nagsugo ba niya nga ang tanan mukaon. Ugang tanan mo inom kaysa pagbuhat ato niini mahandom nato ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Lucas 22:17 mao man usab pinagi ni ato pinagi ni maong paghandom sa kamatayon sa atong Ginoo pinagis sa pagtipik-tipik sa tinapay atong mamantala ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo. kining iyang kamatayon mao ang atong paglaom kay siya nagpakamatay sa atong mga sala handumon kana matag na unang adlaw sa semana dili kay ka, kada marso na handumon makisulan no abril ha Ug wala kay pagtipik-tipik sa tinapay sa panahon sa inyong pagsimba matang na unang adlaw semana. Wala na to handuma ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo, mahandum lamang nato pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay matang na unang adlaw semana. Busa babasa nato sa buhat 20 city sa matang na unang adlaw sa semana nagakatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Mao na bakay sunan. Mo sa Hebrews 10:25 nagaingon, dili na to kalimtan ang atong panagkatigom ingon sa gibuhat sa pipila. Labi na gyud kon mahibaluan na to nga ang panahon dool na. Usang panahon ang duol na? Ang kamatayon sa tao pirminti duol. Adlaw-adlaw dunay namatay. Ang pagbalik sa Ginoo at namasayod kanusa, dool Duol na, makisunan. Kay nag-ingon mga ang mga apostolis, ang pagbalik sa Ginoo hadool na. So kung na sa ilang panahon, labaw na sa itong panahon karon Dili na magkalayo. Nakita bitaw na ito. Karoon ng kahimtang sa ito ang nasod o kahimtang sa kalibutan. Paut-ot na yun nga paut-ot mga kahisunan. Kamatay din kamatay dito, gutom din gutom dito. Mga panikas, mga nawana na gugma ang mga katauhan. Unsa pang mga butang nga nahimo nga mga kinaiya sa tao dili na maayo. Ilhana na mga sunan, Nga hapit na yun matapos ng atong kalibutan. No? dayon uh, ay ang pulong sa krus sa atong Ginoong so Kristo mao ang gahom sa Dios alang sa katunganan na isulat nga kadtong magahimaya pahimayaa diha sa Ginoo so kani simbahan usa ni ang paghimaya sa Ginoo Colossians 1 o 1 uh, Corinthians 1:8 30 ug 31 Kining paghandom ginahimo sa launang adlaw semana, sumala so, sa giingon. So digyo kalimtan ang panagkatigom kay pilagis pagtigom matag na unang adlaw semana, mahandom na to ang kamatayon sa Ginoo. Ang pagampo usa sa buluhaton sa pagsimba. Pinagis pagampo makigsulti tas, Gino, tas Gino, sa Ginoo, makigsunan, buhangyo tas sa Ginoo, mangay pasaylo sa Ginoo. pinagis pagampo mo nang adunay pagampo niya sulod sa iglesia pinadayag singkotso pinaagis pagampo kita makapangayo ug kapasayluanan alang sa tumong mga sala ono juan ono noibi kita usab makadaig ug makapasalamat ngadto sa Ginoo pinagis pagampo matio size noibi matigsunad dayon nakayusab diri apan sa pagampo kinahanglan likayan ang mga sumay-sumay mga balik-balik oi -balik. no noi makampo nga sa bat-sabat makigsunod balik-balik unya memorize dili na mao ang pag-ampo ang pag-ampo kay kasing ug unsay naa sa imong kasing kasing mo imong litokon kadto sa Dios dili kay mga pag-ampo dunay nag sulat para sa imong pag-ampo no o imong memorize wala imong ampo walay imong memorize ka ampo wala sumay-sumay nga ampo wala balik-balik ka ampo makisunan kay nagdaho daho og uban balik-balik ko nato tag-aso na Tag pag-ampo mahad dunggan tas Ginoo dili na kikinahanglan sumala sa Mateo say, City o sa magampo kinahanglan direkta nga to sa Dios nga amahan pinagi sa ngalan sa tong Ginoo Kristo dili sa laing ngalan ta mosangpit kaya wala yung laing mga bugar kanato atubangan sa amahan si Kristo ra maka igsunod Mateo 6:9 Juan 14:13 og dili magampo ni atong taong balaan Yan nga nangamatay na sama sa apostolis Maria o sa mga mga pari nga gitawag nila balaan pod dili sila mao ang tigpataliwala dili sila mao nagpakamatay alang sa tong kasalanan kun dili ang atong Ginoo Kristo. uno Timoteo 12, ang usa buhat, 26, 30, buhat, 26, 2:5 ang pag-awit usa usab sa buhat sa pagsimba Mateo 26:30 buhat 26:5 ang mga apostolis kaniya naghimaya sa Dios nagaawit dinuyugan sa ilang mga kasing-kasing wala duyogi kumbo kun sa diha mga tulungon makaisunan wala na require sa Ginoo ning atong panahon sa bag-ong tugon ang ikinanglan sa Ginoo ang ipandam alawiton ang kasing-kasing, ang pamuot ang panabot, mga kaisunan, kung sayron ang bunga sa itong mga ngabil nga nagasugid sa iyang alan. Hebrewanon 3.16. Si dili bunga sa mga gitara, no? mga kaisunan? Kung dili bunga sa mga ngabil. Ang matang usagi, sugo go us pag-awit. Matang usa dili kayo choir, na strip choir. Kung 3.16, ipito 5.19, ang tanan, mag-aambahan, mag-awit, dinuyugan sa kasing-kasing. Nganto sa atong Diyos. Unsay mga hinungdan nga ang mga pagsimba, wala makapahimuot sa Dios? ato na lang ritsohon makisuna kay video dol na oras no so ni ay mga butang nga dili makapahimuot sa Dios kung diha sa pagsimba magabuhat og mga buluhaton nga wala isugo sa Dios sama sa gimo ni Cain si Cain sincere siya nga nagsimba pero wa man gipangayo sa Dios ang bunga, ang mga bungas kahoy ang gipangayo sa Dios katong mananap nga ihalad makisunan mo to nga wala gidawat sa Dios so duha ra gid sila nagsimba kaniadto ang usa ang gidawat ang usa wa gidawat ang dawaton karon sumala sa Roma 17 kanang buhat sa pagtuo. Ang pagtuo magaabot gikan sa atong madungog. Mao na makigsunan. No? Buhat ni 17. Maingon usab sa gibuhat ni Dada bio wala gihapon gidawat sa Dios ang iyang ang ilang pagsimba. Kinasingkasing sila nagsimba apan giilisa nila ang kalayo nga gisugo sa Dios alang alang sa paghalad ngadto kaniya pareho ang kalayo pero dili mao kalayoha ang ipangayo sa Dios kay ang kalayo ang ipangayo sa Dios kato man kalayo ang ikan sa halaran apang ilisa nila gay kalayo busa wala dawata sa Dios ang ila pagsimba pero gipatay sila sa Dios kung diya sa pagsimba kulang ang pagtahod ngito sa Dios maka isunan ang pagsimba kinahanglan dunay sinceridad dunay pagtahod dunay pagkahadlok malakias uno size sa Dios kung na pagsimpa, kinaugalingong, kinaubuton, dili dawaton sa Dios Isayas 1.12.14, Kulosas 2.23. So, daghan kayo mga kaysula, no? Dili basta-basta. Kung na pagsimpa, ang ginatudlo, o ang ipatuman, mga tradisyon, o mapagtulunan, nga hinimo lamang sa tao, dili dunggon. Marcos, City, si, Sayas, Noibi, o Matthew 15, Utsog, Noibi, mga So, gusto ka ba mo simba sa Dios Asa mo ta mo simba sa Dios musimba kita diha sa Dios diha sa iyang iglesia asa babasa ha di si sa Mateo hay ang duha kung tulong na katigom sa akong ngalan na ako sa ilang taliwala so tanawa sa nang inyong panagkatigo mga kaigsoonan unsa nga lana ang ginala ngalan ba sa atong Ginoong Kristo o laing ngalan so bisan duha kung tulong katigom sa ngalan sa atong Ginoo na asya sa atong taliwala Busa ang iglesia sa itong ginoong Iso Kristo, nagdala sa iyang ngalan. Bawa ka na makisunan. Dili laing ngalan ang ginala. Kaya ang katauhan sa Diyos, kinahanglan, pagkanganlan sa iyang ngalan. Mao ka na. So, kana nga pagtulunan mga kiksunan, ato ng sumpayan, ugma, no? Mahitungod sa iglesia, mahitungod kung saan nga masakop sa iglesia, sa atong ginoo. Aron nga ang atong pagsimba, dawaton sa Diyos dag nasayod ko nga ang matag usa kanato sincere halos magpakamatay ta sa atong reliyon halos hutdo nato ang atong panahon ang bubito na nga ang mga tao, bisan unsa i-request sa ilang mga pastor sa ilang mga pari makigsunan hata gina dayon makigsunan ano man why tao gusto mo atong impierno halos kadaghanan sa katawhan gusto gid mo atong langit gusto nga malangit mao nga usahay pahimunsan bitaw ni sa uban nga magpataka na lang intaw pangayo og involved ra magyo ni kwarta makaigsunan sa pagpangalagad sa Ginoo panahon mo nang iingon sa ikaduhang Juan unsog nuibi magbantay ta bantayan na to ang atong kaugalingon nga dili ta sa mga butang atong gihaguan kini relihiyon makaigsunan grabing hago ni uban mo mata sa ayos laon. mula kau og lagyong dapit kay mo simba no mga sa Ginoo nganuman gusto maluwas busa ba kay gusto magita maluwas kining tulumanon pabilin tas pagtulon ni Kristo makatabang ni kanato ayaw og sabta makigsunan nga nang hilabuta kun do na mo ipangutana itik 0910802663 oh wag yapo na mausab sukan pa na Kanian to makigsunan sa derita sa pagtulon sa atong the word of truth ini 09108026623. ug ba ihatag po na ko ang atong cellphone number sa TM aron nga kato mga team subscribers makapangutana po. Kaya kung doon na pangutana, unya, makaya na na mong tumag automatically, tubago na to automatically. Pero kung nagkinhala nung taas sa pagtubag buhata na itong So, magpasalamat na lang sa itong station manager, engineer Rudy Katubay, sa itong technician on board, engineer Bobby Bariga, kini inyong alagan, brother Edgar Samudal, usa sa magwawali sa Church of Christ, kung Iglesia ni Cristo, nga nagatuo sa pagka-Diyos ni Cristo. ingon. Ang Diyos mag magapanalangin ka natutanan, ding salamat sa inyong pagpaminaw. Now our Lord Jesus Christ himself.